Mayong adlaw kaninyong tanan mga kaigalaan. Ani kita dinhi sa lugar nga diin kini nga lugar himuonon kini nga Placer Tabok Bridge. O usa kini ka proyekto sa gobyerno nga makahatag og tabang sa lungsod sa Placer busa. Samtang wala pa kini dili pa kayo busy, busa diri usa kita maghatod sa ebanghelyo. Aron natong ipadayon ang kadtong atong pagsibya sa mahitungod sa Kristo nga nahimong tao pinaagi sa pulong sa Ginoo nga gihatod ni Anghel Gabriel ngadto kang Jose ug Mariang Birhen sumala sa propesya ni Isaias 7:14. Og ang paghatod niini mao nga ang pulong nga nadawat ni Maria ang gikan sa Anghel Gabriel, mao ang pulong sa Ginoo nga gihatod ni Anghel Gabriel nga ang pulong mao ang rema. Nga matud pa sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 37 ngadto sa 38. Mao kini ang naisulat sa Greek Interlinear Bible nga gisulat sa Griego apan gihubad kini sa English. Kung atong basahon ang Griego, ete di Mariam ido edolhe koryo. Ginoy to moy kata to rima so. Kay afilten ap autes o angelos. Nga kung atong basahon pag-usab, Lucas kapitulo 1 bersikulo 37 ngadto sa 38. Mao kining bersikulo 37 sa Griego og hinubad usab kini sa English. Mao ni siya oti ok aduna tese para to theo pan rema. Buti pasabot sa English, because not will be impossible with God every word. Kining word dinhi mao ni ang rema. O dinhi sa 38 sa Griego, ete di Mariam edo he dolhe koryo ginoito moy kata to rima so. Kay apelthen ap autes o angelos. Nga sa English, said and Mariam, behold, the slave of Lord, may it be to me as the word of you. And went away from her the angel. Kining Griego dili kani sama sa English nga adunay grammatical arrangement. Ang Griego lahi ang ilang pagkasulat sa ilang sinultihan dinhi sa Biblical Greek. Busa kining importante dinhi nga ang word o kahapulong buti pasabot rema sa Griego og pulong sa Bisaya ug mao man usab word sa English. Kining rema nga Greek word mao kini ang pulong nga gihatod ni Anghel Gabriel ngadto kang Maria ug ni Jose nga diin mituo sila sa pulong nga gikan sa Dios apan gihatod ni Anghel Gabriel kang Jose ug kang Mariang Birhen.
Busa tungod niini si Maria nagmabdo siya pinaagi sa pulong sa Dios. Ug ang pulong mao ang iyang Kristo nga mao usab ang gahom ug kaalam sa Dios. Ug dinhi sa New Testament gikan sa propesiya sa Isaiah 7:14 ngadto sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 37 ngadto sa 38 gidawat ni Jose ug ni Mariang Birhen ang pulong gikan sa Dios nga gihatod sa anghel. Ang pulong nga ilang gidawat o gituohan pulong rema sa Griego. Busa nagmabdo si Maria pinaagi sa pulong sa Dios nga mao ang rema. Mao kini ang pagkahimong tao sa pulong nga mao ang iyang Kristo. Gisabak siya ni Maria, nagmabdo siya pinaagi sa pagtuo sa pulong sa Dios kay matud pa sa anghel walay pulong sa Dios nga walay gahom. Busa gamhanan ang pulong sa Dios mao kana nga si Maria nagmabdos tungod sa pulong gikan sa Espiritu Santo nga mao ang Dios Amahan nga ang pangalan ni Jehova. Busa gimabdos ni Maria ang bata nga propesiya didto sa 7:14 sa Isaias ug mao kini ilang gipangalanan nga Emmanuel nga mao ang Mesiyas nga si Hesus Kristo. Kining pagkatao ni Hesus Kristo mao kini ang nagdala og maayong balita. Sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 10 ngadto sa 14. Mao man usab gi-announce kini sa mga anghel nga ngadto sa katawhan sa mga pastol sa mga karnero nga diin haduol sila diin na tao sa pasungan si Hesus Kristo. Matud pa sa anghel nga nagdala og maayong balita sa Lucas kapitulo 10 ang gidala sa maayong balita ang pagkatao ni Kristo. Maayong balita kini aron ang mga katawhan moabot kanila ang dakong kalipay. Kay mao man kini ang pagkatao sa manluluwas bersikulo 11 Lucas 2:10 ug 11 og dinhi usab gibalita sa anghel nga kining pagkatao ni Kristo usa kini ka mapaubsanon nga pagkatao, humble birth. Kay dito man lamang siya sa pasungan na tao. Og usapan ni ana kining na tao nga bata kini kanunay siya magadayeg sa Dios. Busa siya ang himaya sa Dios. Og sa bersikulo 14 magahimaya siya sa Dios og siya ang himaya sa Dios. Mao man usab maghatag siya og kalinaw sa katawhan og panagdait sa mga tao. Busa kining gimabdos ni Maria nga mahimong tao nga igakaanak niya mao kini ang bagong tao nga ginasulti sa Biblia. Kining bagong tao nga gikan sa pulong sa Dios. Kaya ang daang tao mauman si Adam ug si Eva nga diin sila gihimo sa Dios gikan sa abog sa yuta. Busa ang tanang tao nagikan sa ila ni Adam ug ni Eva. Og ang tanang katawhan sama kanato gikan kita kang Adam ug kang Eva nga diin kita mao ang daang tao ug ang daang tao sama kanato adunay kamatayon ug makasasala. Busa kining pag-abot ni Hesus Kristo nga siya gipakatao
Mao kini ang ginaingon nga bag-ong tao kay ang Kristo wala may kasalanan. Kay gikan sa pulong sa Dios, siya perpekto nga tao apan gigamit si Mariang Birhen aron imabdos ang Kristo ug siya mao ang bag-ong tao kay siya nahimong tao pinaagi sa pulong sa Dios. Dili sama sa daang tao nga gikan sa abog. Busa, matud pa sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 15, nagaingon, pinaagi sa iyang pagkahimong tao, iyang gibungkag ang balaod nga mao ang mga kasuguan o mga kalagdaan, aron mabuhat niya ang usa ka bag-ong tao. Efeso Kapitulo 2, versikulo 15. Busa mga higala, ang pinakatumong gayod nga pagkatao ni Kristo mao ang pag-abot sa bag-ong tao nga diin mao kini ang ginatawag nga anak sa Dios. Ug kining anak sa Dios nga si Kristo, siya ang sa Old Testament, siya ang pulong, ang gahom ug kaalam sa Dios. Dito sa Old Testament dili pa siya tao. Apan pag-abot sa New Testament, siya nahimong tao pinaagi sa pulong sa Ginoo nga mao usab ang iyang gahom. Busa pinaagi sa pulong ug gahom sa Dios nga mao ang Espiritu Santo nga mao usab ang amahan nga ang pangalan ni Jehova gihimo ang Kristo aron adunay bag-ong tao nga mao kini karon ang manluluwas kay siya mao man ang magapasaylo sa tanang kasalaanan sa mga katauhan aron ang tanang katauhan Israel man o Hentil mahibalik sa Ginoo aron sila luwason sa ilang mga kasalanan o mapasaylo sila tanan sa ilang mga sala. Daghang salamat, mao kini ang inyong uyamot o kabos ng magwawali, Pastor Absalon Rabadon Jr. dinhi sa Placer Masbate, gihatod kining pagsibya. God bless us all. Praise God. Alleluia. Alleluia. Amen.